Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang atong hisgutanan nining adlaw, Pebrero 6 mao ang atong morning devotional nga naguluhan. Walay nagsulti nga mahimo kini nga sayon. Ug atong teksto makita sa ikaduhang Timoteo 4 bersikulo 5 nga nag-ingon, apan sa imong bahin batuni kanunay ang pagkamalinawon sa hunahuna. Antusa ang makasakitan, buhata ang imong katungdanan ingon nga ebanghelista, tumana ang imong mga buluhaton ingon nga ministro. Walay usa nga nagsulti nga ang pagbuhat sa kabubut-on sa Dios sayon. Ilabi na alang sa bag-o nga nagtugyan nga magwawali si James White kaysa usa kabutang siya kabus. Samtang nangandam ako alang sa dakong kaumahan sa pag-ani, na hinumdum siya. Wala ko'y kabayo, montora, busal ni salapi, apan nagbati nga kinahanglan mulakaw ako. Akong gigamit ang akong katapusang sweldo sa milabay nga tingtugnaw sa nagkinahanglang pisti sa pagtambong sa ikaduhang pag-anhi nga mga katiguman ug sa pagpalit og libro ug chart sa mga panagna. Apan gipagamit sa ako nga amahan ang iyang kabayo alang sa tingtugnaw ug gihatagan ko og montora ni Elder Polly nga gisi na ang mga hapin ug daghang busal nga daan. Kabus siya apan milakaw gihapon, apan dili tanan ang nalipay sa iyang pag-abot. Sa usa ka dapit nagtaho siya nga adunay dakong bulang niebe ang hapit moigo sa iyang ulo samtang siya nagampo. Dayon miabot ang baha uban sa kasaba sa mga tao ug kinahanglan siya nga musinggit aron mabuntog. Nabasa ang akong sanina ug ang akong Biblia. Nahinumdum siya tungod sa nangahilis nga tipik sa gatusan ka bulang niebe. Unsa ang akong buhaton mao ang hagit. Walay panahon alang sa pangatarungan, nag-ingon siya. Busa akong gisira ang akong Biblia ug gisulod ngadto sa paghulagway sa mga kalisang sa adlaw sa Dios. Maghinulsol ug pangabig kamo, mao ang iyang hangyo. Pagkatapos sa tigom duulan sa usagatos ang mitindog alang sa pag-ampo. Wala gayud magsulti ang Dios nga sayon lang kini. Apan tungod lang kay lisod ang panaw, wala magpasabot nga wala magauban ang panalangin sa Dios kanato. Si James White ang batan-ong magwawali nakakat-on sa pagtubo bisan pa sa mga kalisdanan. Ug sa ngadto-ngadto iyang napalambo ang inantigo nga mga pamaagi nga nagsulti ngadto sa mga kasing-kasing ug mga hunahuna sa mga tawo. Sa usa ka banha nga dapit diin naglisod gani siya sa pagsaka sa pulpito ang una nga mga pulong nga ilang nadunggan gikan sa iyang mga ngabil mao ang usa ka tin-aw ug kusog nga awit. Inyong makita ang inyong Ginoo nga moanhi. Inyong makita ang inyong Ginoo nga moanhi. Inyong makita ang inyong Ginoo nga moanhi sa pipila na lang ka mga adlaw. Samtang ang usa ka banda sa musika, samtang ang usa ka banda sa musika, samtang ang usa ka banda sa musika magaawit sa kahanginan. Ang iyang awit wala lang makapahilom sa panon sa katawhan, apan nagpahayag kini sa paglaom sa madali nga pag-anhi nga niini iyang ihatag ang iyang kinabuhi. Wala gayud ang Dios magsulti kanato nga masayon ang pagsunod kang Hesus. Apan nagsaad siya og walay kinutuban nga mga panalangin kun ato nang buhaton kini. Magampo ta mga paglaom. Among gamhanan nga Dios, dako namo nga pagsalig kanimo nga ikaw magauban kanamo luyo sa kalisdanan nga among maagian sa pagsunod kanimo. Among hangyoon ang imuhang makanunayon nga panalangin nga kami makabaton ug mainiton nga pangalagad kanimo
Nasayod kami nga ang panahon nagkalisod, ang panahon nagkaduol sa pag-anhi ni Jesus nga among manluluwas. Apan luyo ni ana aduna poy mga kakulian, aduna poy mga challenges nga among magian. Sa daghang panahon kami maluya, sa daghang panahon kami mapukan. Pahinumdumi mi kanunay Ginoo nga magmadasigon sama kang James White nga siya nagatubo diha kanimo sa iyang paggamit sa imong buluhaton. Tabangi kami Ginoo nga makabaton og pailob sa among panaw paingon sa langit nun nga puloy-anan. Ang among makapaglaom nga naminaw nining mga taknaa mahimo usab sila nga madasigon sa pagsunod kanimo sa mga desisyon nga ilahang pagahimuon. Ikaw una ngadto kanila nga mahimo usab ang ilahang kinabuhi nga magasunod sa imuhang mga pamaagi. Salamat Ginoo nga ang imuhang saad naghatag ka namo og assurance nga lisod ang among panaw apan anaa ka magauban ka namo, magadasig ka namo ug magabubo ikaw sa panalangin nganhi ka namo. Salamat Ginoo nga nining takna sa kabuntagon ikaw ang amo ang masinati sa mga kinabuhi. Salamat nga panalanginan nimo ang amo ang mga kapaglaom nga naminaw niining nga mga taknaa. Amo ikaw pasalamatan, amo ikaw pasidunggan, pasaylo ami sa among mga sala. Ang tanan isalig namo Ginoo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.